Samtang sa laing balita, minilyong Balor sa gituhoang shabu, nasakmit sa Lapu-Lapu City ug Catbalogan City sa managlahing operasyon. Ani ang report. Gibalhog karon sa temporary custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office ang 45 anyos nga lalaking taga Purukbangan, Barangay Kamangkalan, Mandaue City. Nakuhaan siya og moabot sa 1,025 grams sa gituhoang shabu atol sa bypass operation sa sitio Seaside, Barangay Paho, Lapu-Lapu City kagabi. Ang suspitsado kinsa na ila sa alias nga Rex, gihulagway sa kapulisan nga usa ka high-value individual nga tigtagakan og illegal nga droga sa Mandaue City, Lapu-Lapu City ug Cebu City. Actually, sa iyaha gining wife katong nadakpan last week, first week of January, nakuha sa Mandaue. Then siguro gipadayon niya ang mga transaction nga naibilin maning diri sa siya nasakuti sa ato. Sa usa ka penal colony sa laing probinsya, ang gikatahong source sa mong illegal nga drogas base sa gihimong tactical interrogation sa kapulisan. Giangkon hinuon sa suspitsado ang pasangil kinsa mibutyag nga naaghat lang siya pagdawat sa trabaho nunot sa kawadon. Apan iyang gihimakak nga samang drug group sa iyang asawa ang iyang gisudlan. Gisugo ra mo wato ma'am. Wasa ko kaila. Pansukulan ako nila ma'am. 10,000. Kaya pag-abot ako sa lugar, wala pa nga pulis namde. Samtang tulo ka mga lalaki ang nasakmitan ug moabot sa 3 ka kilo nga matud pa shabu nga mobalor sa kapin 22 million pesos. Matud sa Western Samar Provincial Highway Patrol, gipara ang sakyanan sa sospek tungod sa nakitang improvised plate. Dihang nakita in plain view ang crystalline substance, daling nanawag ang Highway Patrol Group ug abag sa kapulisan. Miabot ang K9 unit ug daling gi-inspeksyon ang sakyanan ug dinhi nakita ang ubang mga pakete sa illegal nga drogas. Sa investigasyon, nasayran nga gikan sa Las Piñas ang sakyanan ug padung sa Bukidnon sa Mindanao. Sa investigasyon, nasayran nga gikan sa Las Piñas ang sakyanan ug padung sa Bukidnon sa Mindanao. Mag-atubang og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang tulo ka mga suspitsado. Uban ni Marlon Melgazo ug Clans Gabutin, Luan Merondina. Balitang Bisdak.